Grasya ug kalinaw kanatong tanan. Niini nga takna, maghiskot kita may tungod sa pag-ila sa sala ug ang katubsanan diha kang Kristo. Ang Roma 3 nag-ingon, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Ang pagpakasala mao ang pagkinabuhi nga supak sa kabubut-on sa Dios. Kini ang kinaiya sa kinabuhi nga dili magpasakop sa Dios. Ang sala ang pinakadako nga problema sa tawo, tungod kay kini ang nagpahimulag kaniya gikan sa Dios. Ang Roma 6:23 nag-ingon, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga ana kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kini nga pulong nagpahinumdom kanato sa sangputanan sa kinabuhi diha sa sala. Ang pagkaputol sa relasyon tali sa Dios ug sa tawo, misangpot sa kamatayon nga espiritual ug pisikal. Ang tawo nga mamatay nga wala na pasig-uli ang relasyon sa Dios, nabutang sa peligro sa ikaduhang kamatayon. Ingon pa sa Pinadayag 21:8, apan ang mga nangahadlok nga mosunod kanako, ang mga wala nagtuo kanako, ang mga nagbuhat og malaway, ang mga mamumuno, ang mga nakikilawas gawa sa kaminyoon, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanang mga bakakon. Ang lugar nga alang kanila mao ang linaw nga nagdilaab og kalayo nga adunay asupre. Mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. Mao kini ang resulta sa makasasalang kinaiya. Busa tungod niini, nanginahanglan kita sa kapasayloan ug pagtubos sa atong mga sala, ug kini atong maangkon diha kang Kristo Jesus lamang. Huna-huna ang usa ka tawo nga nagalangoy sa tunga sa lalom nga dagat. Dili gayud niya kaya nga luwason ang iyang kaugalingon. Si Jesus mao ang lifeguard nga mitunol sa iyang kamot sama sa usa ka salbabida aron pagluwas kanato gikan sa kahiladman sa sala ug nagtanyag kanato sa gasa sa kinabuhing dayon. Unsay angay nakong buhaton? Igsuon sabta kung unsa ka tinuod ang sala sa imong kinabuhi ug ang mahinungdanon nga moluwas ug matubos ka pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Ila ang imong kagalingon nga makasasala ug nanginahanglan sa personal nga katubsanan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Piliya ang paghinulsol ug pagbiya sa sala. Dawata ang kaluwasan sa Dios diha kang Kristo Jesus. Sugdi paglakaw sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo nga imuhang Dios ug agalon. Sa makausap pa, grasya ug kalinaw kanatong tanan.